It's your host Rudy and welcome back to Mindanao Rhyme War second underground event. Make some noise. First, I would like to thank the sponsors, Sandino Internet Cafe. Of course, we're here right now, Sandino Internet Cafe. Tabunaway Security Agency, Velocity Colors Team, Project D Auto Club, and Lanlu Convenience Store. And of course, David Salon Pagadian. We'd like to thank you. And we're up for our second battle for tonight. Riyaw Gyapon. On my left corner, Rapper Daw, Rap Pagadian Clan. 1-0, we got Mick. Make some noise. On the right corner, my homie, my brother, Rappin' Balista Familia, 01, Babano. Make some noise. Wala ni Kat, ha? Toscoin. Syarap mo ba? Syarap mo ba? Cuentos. Heads or tails? Heads. Ikaw pili kasi yun na. Go. Mick goes first. Wala na intro, bistig. Mick. Round 1. 1 minute, let's go. Wala intro ba, bistig. Yawa ka dako. Karoon na kami botho. Bago pangligo, interesado kang palubot ako. Oh, shoot! Milom. Dili ka, ano huna-huna ang pasakit as kong kaibigan. Oh, sinina pag nailitrang sultan, ikaw si Majilan sumaktan! Pareho rata nga gatsinilas, pero lantaw na ko ikaw ang pinakaungas. Alawa pa ang 7-7, ngisi-ngisi ka, mura kag naong og sigben. Why? Ayaw ko daladagan sa imuhang dimple, kay dili ka aktor, ikaw ang pinakamaot sa Sambuanga Dilson. 10 seconds. Na ang suga sa imong motor. Naapa ko'y tambak nimo, pauli na lang dito para di ka masipa, tol. Time. Babano, round 2, 1 minute. Let's go. Bay ano man na imuhang tuno bay mga dako makakagbaba. Mao na pananaw na ko imong dawo mura jud kag bukag. Ana ay panghinambog sa imuhang tuno kay karon wala ka naghinambog ka ikaw nga gikan sa preso. Tanaw na ko imong tiyan bay purti na jung dakoa. Dawan lagi, dako pa di ako aday. Imuhang lawas bay mura man kag insekto, wala pa sa insulto pero paminaw na ko mura man kag bito. Mao na bay imong sanina bay parehas yung color sa kuha nga color green. Mamaos imong mata nga mura og gi. Murag sigbin na dito. Ako bay bako pa jud ko kaon bay nagsuri-suri na jud ko pero naaptan lang jud ako kay tanduha last na jud ta pero wala jud ko balo sa ako pag freestyle pero pag abot sa style nga Japons ko ay nagkasuya basi di ka ba. Patay. Break down. 10 seconds. Break. 10 seconds. Kasi ito, kulay kon. Time. Mick, round 2, 1 minute. Let's go. Luuya pod sa atong kontra galisod og litok. Sa among duha siya ang pinakakatok. Tanawa ang iyang buhok, ang iyang bulbuling saka sa ilong. Ano gusto mo? Akan ni siya boxer, pero karon nag-rapper. Putang inawa kay angay, pista pag dancer. May pag-angay nimo mag-wrestler kay bagay ka kang Big Show mag-partner. Ikaw ang stunner, pero dili pwede imong nawong killer. Rapper, bisag asa, bangga ka sa ako. Gusta anay pata, dili na gyud na mo dako. Dako ang ako, subutubo. Di pareha sa imo mutubo. Sama ra sa usa na kung kakumagko. Nadungog ka na ako, pauli sa inyo. Kundi patugang 10 seconds. Kaulawan o maayo. Lapay, ulo ka segundo. Ihatag na ko nimo partida para na mo kay punto. Time. Yeah! Round 3. Pwede mo surrender. Ayaw. Gusto na kayo. Okay, subot sa Round 2, 1 minute. Bay ako bay kasurindero na jud ko sa imong ipangingon sa kuha. Pero makadugay ko kadungog sa imong kanta mura makagrip.
shit. Ay, cut ka din. Padayon, oy. Padayon lang good, istorya lang good, hutang 1 minute. Ita ni kintang ra oy, mura mo. Ano ra? Dili ko rapper para may mong rapper. Beatboxer yo ko pero balo ko mo kanta pero pagabot sa freestyle di ko mo balo. Beatbox na lang. Oh. Decision tol. Decision. Decision na, decision. Judges. Forfeit man, forfeit. Ha? Forfeit, smash fit. So, kita niyo sa video, may surrender si Babano. So, winner of this fight. Make some noise for Mikmik. Make some noise. amigo. Ah, dara di ay. Ah, dara di.